amahan ko sa imo mga kamot. Gitugyan ko ang akong kalag. Pulong nga nalitok ni Kristo, samtang siya diha ibabaw sa krus, aron luwason ang sala sa katawhan. Ang Marbais Blind Channel miduyog sa pagpamalandong niining mahal nga adlaw dungan sa paghandom sa pagluwas sa atong Ginoong Hesukristo sa atong mga sala. Sayod ka ba? Ang pagsakripisyo sa kamahan dili kalabuan. Bisan pa man sa kabugat sa cross ngayang gipas-an, apan gipalabi gihapon ang tinud-anay nga gugma sa iyang tinuod nga anak. Ang amahan magpakaamahan manggayod ug mao kini ang dugukan sa atong sugilanon. Mga higala mayong adlaw, kininaw sabi si DJA, agig pahaom sa Semana Santa, paminawa kini nga mong bagong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Ang mapinanggaong amahan. Kalang paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba? Uy. Ngano init man ang kalimot. Ako anak. Anak. Ginoo. Nahunong among malay. Nahunong. Ang ako anak. Ako nga. Anak! Ako ang sunaw anak. Anak. Dali na ko anak. Dali na ko. Dali ni mama. Dali. Hoy! Kakusog sa sunog ganina, no? Huwag pa kabantay. Uy, kusog kayong sunog ba, mga kumpare? Walagi. Ginoo ko, nasunog yun ang balay nila ni Pare Imok. Oh. Katubang bungi, Usa. katong bungi ba nga, bagulang namatay May ang asawa ba? Oh. Oo. Nasunog yun ang balay. Kuso bata pre. Oy, kuso bata oy. Luuya ato, uy. Loy bitaw. Luuya ato, pre. Matay, atong sesyon, pre. Sige, pre. Usayin na tabo dito. Okay pre. Tara. Ha naman eh. Kinahanglan makatabang ta nila. Ginoo ko. Mayo lang wa manunok ang anak. Ako na ang maso. Pero okay na ni. Mas naimunan ni. Walang manunong ang anak. Uy. Na ang mga mani oh. Mani! Ay pre. Mani! Basinhan naman ang unang way mani ha. Mungi mga pero ang angong naong
mulo na napon hunong nanugangan akong mga mungi kaya nasunog ang naong pre. Oh, kaluoy din ninyo parisa. Langi pre. Wa nga maluoy na ngo pre. Kaluoy ko nimo pre, nya naluoy pod ko sa imong anak wa. Wa man naon sa akong anak ako mangingagusong maayo pre. Mao lagi. Ako hingagusong maayo ang akong anak. Mahala na lang masunog o basta akong anak maluwas lang pre. Kaya naman niya ang akong mahandi nga nahamilin gikan sa akong asawa nga naman na pre. Pare, Oo, mao na ang tinuod pre. Tinuod na. Ganun nga, nangahuman na nga sa elementary anak. tay, Gusto na ko nga, may eskwela ka padayon sa high school ha? pero tay, makaya pa ba ka nato? Why dili makaya sa imong amahan? Maayo gud ni siyang driver. Taxi driver gud ning imong amahan. Di niya makaya ang pagatiman nimo pagpa-eskwela. Nananak, bisan ingon nilang imong tatay. Pero tinguhaon na nga ang mga human nga eskwela para dili kanila sa wayon sa paabot. Tay, di man igit kinitay akong isulti nimo. Nga dili gyud ti kagbihaan tay bisag unsa ang may tabo. Salamat kayo. Lauman na nako na nga dili gyud ko nimo miyaan bisag unsay mahitabo. Tay, Pero nga nung di man lagi kaganahan nga magkuyog ang imong tatay sa eskwelahan maghatod nimo. lo, Nay. Sang nila na si Kyle. Ginahanglan lang yung siguro nga dili ko Oh. makita dito. Eh basig binuangan ko sa iyang mga classmate. tinuod na, lo. Sus. Ug ako pa'y naamahan, malain gyud ko ana oy. Malain ko anang ikauwaw na di ay ko. Lo. Nay. Ayaw na lang ingon na si Kyle, nay. Ay sige. Ing ana magud ka na sige. Hala, padayon. Hey. Oy, tol, Kyle. Ay tol, Kinsa ba 'to nagatod nimo nga naka-driver og taxi? aka to? Oh, Ay mao to akong driver tol. driver to nimo? O tol, Bungi ito no, nabatig na akong raba. Oh. Bitaw? Ang imo ding daddy, asa man, ingon ka dato ka. dato lagi ko tol pero Pero, namatay naman akong daddy. Nya. namatay nimong daddy? Mm. Eh, kato ding tiguang nga nagatod nimo, o katong driver nga, driver gito ninyo. Oh, driver la tol. Mao ba? Mao to akong driver. Driver? Oh, ug ang tiguang mao to Mati akong mong lolo. Oh. Nya katong driver mo, tong batignaw nga bungi. Oh, tol. Batiag naong ato niya, oy. Ug mautoy mong daddy tol, di gid mi maduol nimo, oy. May basig matakdan mis kabati sayang naong ba? Ad. Enjoy free shipping RR Shell PPH. Oh. Shop this 4.4. Nindutaan ang tukbak nila diri nga o ano, kanang computer ba? Dal na tol, manood na sa eskwelahan, oy. Sige tol. Maayo kay nagkikita gid kanamo diri sa kananan. Kyle, gituyo na ko nga dadon diri ang imong amahan kay na kon sa importante nga pagigstoryahan nimo. Unsa man to tay? Unsa man ang imong isulti nako? Gusto na ko nung ano na nga mo eskwela sa kalit sa private nga eskwelahan ha. Unsa? Ando ka na ko may eskwelahon. Pero pwede ba mo hangyo dong nga ining graduation nimo sa high school mga dambong ko
isip imong amahan? Kukantay. Oo, tay. Sige, tay. Okay na nimo ni Low dili battery. ka mauwaw. Please charge. Di tayo eh. Nganong daw nga kaawaw ti ka, tay. Amahan ko di ka. Salamat nung ha. Salamat kaayo. Orga, okay na ne? Okay na lo. Mga sige. talo. Sige, na. Ako maninguha ngayon sa akong mamasahero na para mga eskwela si ngahil sa ngalin. Gustuhin ako mga human ako ano siya mga eskwela. Mauni ang akong isaan sa pamamanay iyang mama nga si Malina. Sir, asa nga di ka manaw, sir? Dito ako naog. Doon restauran. Dito ka manaw sa restaurant, sir? Kanong restaurant ni Mr. Cheng? Oo. Dito ako hatod. Sige, sir. Salamat ngayon, sir, ha? Ngay, ako yung mga pili nga imong mahandono ni mo mga naninguha lagi ko nga mga human o eskwela akong anak, sir. Ikaw ba otang gyud no? Bisag naag kay apan sa imong lawas. Ako naninguha ngayon, sir. Binang, ngayon ako akong anak, sir. Bisag ako bang inamuhi, ako imuhin para niya, sir. Uy, sige ko sa iyamag. Usa ka na Dala, Imo halan eh. Sir, nago na kayo ni sir. Uy, sing umil man ni, limang alimo. Imo halan na oy kay alon na kay pang dugang sa imuhang Sir, budget diha. salamat kayo sa imong maayon ako, sir, ha? Mundo, man naguluhaan na sir, uy. No problem. Kinanay problema daan. Salamat, sir, ha? Salamat kayo. Wala tol. Kumusta man ang kinabuhing estudyante? Ay, para na kog. Para na kong surrender tol. Ano man? What kind? Kapoy sa day no nga. Mga estudyante? Oh, Hapit na hinuon ang atong graduation, sunod buwan na hinuon niya. Mauwaw ka or mo-surrender ka unsa man na? wala gitol pero dili ko surrender tol. Human gyud kag eskwela. Tingwa na ko. Actually gyud na. Bisag wala ko'y amahan tol. Bisag wa kay amahan unsa. Bisag wala ko'y amahan. Ako Yeah. gyud nga paningkamutan nga makauman ko og eskwela. Nya kinsa may mo taod sa imuhang uniform. Uniform. Suman ko nga nalipat man ko sa konsulti. Kinsa may mo saka sa stage? I-graduate Siguro akong lolo. O kang imong driver? Aambot. Ayaw lang pugpuyugay mong driver. Uy, mauwa po ta, batik kay naong. Ba- Sunog. Nya, bungi. Tol. Congratulations! Congratulations. Oy, congratulations! Uy, nay. Ingaw na nay sa kasabi mo, nay. Mauwaw mo. Congratulations. Sige. Ako na mo saka. Ako na mo dawat sa diploma sa imong anak. Congratulations. Ang wabo na ang anak, uy. Congratulations. Oh. Congratulations. Lah, mao man na ang ilang driver, oh. Oh, muna. Diba, Doy? Ha, muna. Pati ang dagway ana niya, osh. Kamu ba? Dagway, uy.
May nawayon kayong dako uy. Oh, dala may biya ano. Wala sa mga tao eh. Ila kong isaway ang maayo. Ay, ba't di ba nagnawamin? Ando na lang ko maghuwat sa akong sakyanan. Uy, Marag di malas, man siguro tawahan na. ando na lang ko sa akong sakyanan maghulat. Mauha ko din eh. Basing malain ang akong anak. Agot to lang ko maghuwat dito. Congratulations, Apo! Akong mga pahalipay nimo. Salamat lo. Gaya ang regalo sa imong amahan. Wala siya may kuyog kay mauwaw siya. Ay noon. Unsa may noon? Tarungan ng baba nimo ha. Lo. Wa ka maluoy sa imong amahan, may pagsakripisyo nimo. Pagdali na diya. Kaya ta sa kananan magistorya. Sa balay na ta. Di na Wala. ta sa kananan. Congratulations! Uy, Kyle! Salamat tol. Lamat po nimo. Congratulations, Kyle. Kyle! Congratulations, Kyle! Hi Kyle, congratulations. Grabe di mo, Kyle. Oh, Gwapo, mo ganing Kyle. nagwapuhan ako sa nimong Kyle. Oy, gwapo Hoy, kay magkuyog pa tayo. Sapa mo di, oy. College ha, magkuyog to, hoy. Magkuyog pa ta, bro, ha, bro. College sa private ta, private. No problem tol. Wala problema nimo kay kwartahan man ka. Tol. Unsa kini mong gipanabi sa imong mga classmate? Kwartahan ka? Di ka mauwaw? Ha? Lo. Dali na. Dito na sa balay magsulti. Dali na. Lo. Anak? Naan na me. Sige, sige tay. Tay. Maayo kay nisa ka na lang mong lain sa ganan. May una lang una sa ato kay di ko ganahan nga mauwawan ang akong anak nito. Congratulations na Salamat tay. Unya. Unsa may plano? Sa private gunin mo pa eskwelahon ang imong anak? Kinahanglan nga sa private gunin mo siya pa eskwelahon, dili pwede nga public lang. Kinahanglan Mas may tulong nga private law kay Hello. Um. Ako pang nag-istorya dire, musapaw ka diya. Ingon ka na ba ni anak kaway batasan? lo. Ayaw pugsa nga akong isumbong sa imong amahan ang imong kalidad ha. Lo. Kaya sayod ko kung unsa ka. Buutan ka sa tubangan sa imong amahan pero gikauho nimo siya. Nakasabot ka? Lo. Imok, sorry ha. Nihunghong lang ko sa imong anak kay ni congrats ko sa iyang kamayong tao sa eskwelahan. Mauman ay minimgim ko sa akong anak na kay muuntan nga ayo. Anak, Tay. maninguha yun mag-eskwela anak ha. Bahala nang nilipara ni nanay. Mara na lang nimo. Kay maulang nga na ang akong ngabilin nga mahatag nimo anak. Mahon kung wala na ang imong nanay. Tay. Uy, tol. Tol. Mayong adlaw. Nagkakuyog yapon ta. Magkakuyog di gihapon ta sa tubog pa-enroll sa college, tol. Lagi tol. Unya, kanang kumusta man? Okay ra. Sige. Dali na. Mga tutad sa ano, sa labi ining eskwelahan kay ta maghuwat nga tawagon atong number. Sige. Ha? Dughan man din tao. Dali. Okay tol. Kumusta ang imong pagpa-enroll? Okay ra? Okay lalo. Wala gid di problema lo. Mayo noon. Nya. Okay na ka nga ang imong amahan mo ay
hatod nimo sa stage, nagpaso nimo sa college. Kuan lo. Nganong ni Aslo man ay mo now? Estudyante ka los tinuod. Nga Tinuod nga. mauaw ko kung ikauban ko akong amahan inig ka graduation ako. Soberbio. Way batasan. Okay. Lo. Anong gisagpa man ni mo lo? Dili ko ganahan anang imong quality ha. Gipadako ka sa imong amahan nga matinahuron. O dili ka gipadako kaniya nga soberbio. Ingon ana ang imong ibalos sa imong amahan. Sige lang. Magmahay ra ka sa kauhayan, Kyle. Lo. Kinahanglan nga maka kwarta kag daghan kay sa private ba ni magpa-eskwela ang imong anak. Maumino na hinungnan na nga tayo kumulakaw. Eh hapit na lang niya ako sa simbahan. Kay ako pa ning i-display ang akong mga baligya nga kandila. Ang imong anak murag kinsang datua kung naa sa eskwelahan. Wa siya masayod nga driver lang ang iyang amahan og taxi. Jesus! Anak nga soberbio. Mauwa pa. Ngay kakuyog ang iyang amahan nga wa siya kay bawo kung unsay gamit sa iyang amahan sa iyang kinabuhi sa una. Naangay ngisul ni Nay. Ay, wow oy. Padayon nandiya sa mong pag-drive imok. Lugar Ihapit lang. Ay, naay manaog. Ihonong imok. Mlik na minawgot Nay. Kumusta imong mga anak? Okay ra tay. May ihangyo si nanay nimo. Ah? May ihangyo. Unsa man na tay? Mo hindi nga ako ang musang sa ining graduation nimo. Tay. Oh. Kuan kining O anak. Dili ka ganahan nga ako ang muhandon nimo sa tin. tay. Pasaylo ako pero mauwa manggod ko tay nga ug mauwa pod ko nga mutan-aw nimo dito tay. Sige. Kung mauna. Okay na anak. Okay na. Tay. Oy, mga pare. Kumusta man ang inyong pamasayro, mga pare? Kumusta man mo? Okay ra pare. Oh, di man day diri nga atong kumpare oh, si paring Imok. Pre, kumusta imong pagpamasayro, pre? Oy, gusto pa rin mo ba pasiro pre? Basta pre. Okay lang mga man eh. Wala yung problema. Ano? Magkumpare ta pre, hindi ta magkumare. Lagi. Samtan na lang ninyo ang akong Joke ang lang na. akong sitwasyon. Joke lang na pre ah. Ginapakatawa rati ka pre. Pero Pre. Ano sa may ditabo di mo pre? nag-uulang kong gamay pre. Nag-uul kagabay. Ngano ba? Dili ganahan ang akong anak nga adto sa eskwelahan ining graduation niya pre. Unsa? Pero di ba siya gadahan pre ga? Bukuyog ka niya. Ang dahil na lang pre. Ay mo hindi nga malipayon siya. Nga mga human siya sa iyong mga eskwela. Ay, dili naman nakatarungan pre. Oy, tino na pre, di na katarungan oy. Dapat, kuyugon ka niya pre, kaya amahan ka niya. Bitaw pre. Baget. Dapat pre di ka niya ikaulaw. Amahan jud ka.
Bito pre. Sige lang. Ongin lang na mga pare. Ay mo nandi nga, malibayon ang angong anak kung dili siya mauwaw. Ah. Nga, mga gida sa iyang amahan nga, Ah, mading naong. pagyot. Kung Dili nakibalo man lang na siya eh. sa Dili pre. imong pagsakripisyo, pre. Bitaw pre. Bitaw. Wala siya ni mo sakripisyo. Wala siya ni mo sakripisyoan pre. Wala siya ni Patay na unta na siya pre. Oh. Ikaw yung Kristo pre. Tinuod lang na pre. Oh. Oh, lagi. Oh. Oh, Oh. ikaw yung Kristo pre. Og Pre. dili niya dapat ikaw wow. Magyan. Sige. Tagayo. Tagay. Nabungol man niya akong mga kauban. Ay, tagay. Oh, Eh. sa limbuang man din sila. Ay. Congratulations! Congratulations. Tol, Kyle. Oy, tol. Oy, congratulations. Congratulations, tol. Congratulations, Apo. Congratulations. Akong mga pahalipay nimo. Nag-graduate na gid ka. Kumanon niya nini. Doon na ako'y apo nga engineer. Congratulations! Doon na po ako. Apo! Nga, mag-graduate na siya. Hey, pre! May kayo na apo ka dire. Graduation po ni Pitoy di ay? Oh, graduation niya, pre. O saan to yung pangan, pre? Pitroy! Oh, Eh, congrats para na ninyong tanan, pre. pre. Congrats. Pre. Sige, mauna na ba niyo mo? Okay. Ay, tara. Ato lang ta sa balay. Kaya na dito ang celebration. Agilo. Dali na. Sunod na ko. Alo. Tay. Oh, mayog ay karon nga nakagraduate na ka sa college. Ya, nakabasar pon ka sa board exam. Kung usa na nga ka-engineer nga ninuod. Unsa man? Mumiya na nga nako. Ikaw man kahapon nimo. Tay. Pwede ra pud nga maglahi ka og imong puy-anan. Karon nga nakahuman na kaayo ka bala ka. Dili ko mangayo bisan piso. Tay. Dili ko maningil nimo sa akong mga natabang tungod kay anak niya. Ma. Pasaylo aday ko tay. O nga ra. Dungay na di kang namasaylo anak. Tungod mahal ni ka. Bisang ani ang imong amahan. Tay. Bisang ungi. Bisang hunog ang naong. Okay lang. Basta ang imong nanti malipayon ka. Lo. Ayo, sakto man sa ang imong amahan. Kung pwede man nga, dili na lang ka mo tipo namo. Kay aron sad makalikay ka sa mga tao nga muyubit unya sa imong amahan nga mismo gani ikaw. Misaway pod. Lo. Mo na nga mas maayo pa kay engineer ka naman gyud. Sige. Pwede na ka mag solo og imong balay. Aron sa ingon makasuway ka nga manginabuhi nga ikaw na lang. O kung mahinumduman nimo sa umaabot ang imong amahan, pwede nga rami nga mudawat nimo bilang imong apuhan o si tatay imok nimo nga imong amahan. Lolo. Ayaw lang yun, galimdi anak nga magpasalamat ka sa Ginoo sa mga nasiyang nga imong nadawat. Mahala na lang ni nga magpasalamat na ako. Basta imong nanti magpasalamat ka sa Ginoo nga maungi naghatag sa tanan. Tatay imok.
padong nako sa akong boarding house. Gusto ba niya ang akong gibuhat? Gabayaan ko ang akong amahan o ang akong apuhan. Gusto ba ka ni? Madiretso na ko. Ugma. Magkatrabaho na gid ko. Salamat. Salamat sa akong amahan. Nga mo'y nagtaguyod na ako. Pero wala pa ko'y kaisog karon nga ipakita sa katawhan nga siya ang akong tinuod ug nagpangga nako. Siya ang akong amahan, si Tatay Imok. Niya nagit ko sa opisina ang akong gipangandoy. Sulod sa taas nga panahon. Ang opisina nga maoy hinungdan. Nagibiyaan ko ang akong amahan o ang akong apuhan. Kumusta na ka sila karon? Kumusta na ka si Papa? Ang akong tatay, Imok. Sir, good morning, sir. Nakay bisita. O sa katiguang nga lalaki, sir. Asa man? Kumusta ka din sa imong bagong trabaho, apo? Lo? Kumusta? Nang regards dito nimo ang imong amahan. Kumusta naman siya, Lo? Okay na. Ikaw, kumusta man ang way amahan nga nagbantay? Okay na? Okay naman, Lo. Todi ay, birthday sa imong amahan sunod adlaw. Nga, imbitado ka niya. Wala na ko kusgang akong tingog kay balo ko nga maulaw ka na. Lo, sige, Wato Lo. ka, dili. Muadto ko, Lo. Sige. Di na ko magdugay, ha? Sige, Lo. Doon lang ko sa balay. Unsa man ang nagdagdagan? Layo pa. Sakyanan! Dili! Babanggan ko! Ginoo. Ayaw lang malangdi ang akong anak maluig nga. Namangiin taon siya. Kumusta na ang imong anak? Wa pa yun siya mga mana. Nay, wa pa niya naulian. O naon sa may istorya sa doktor. Dili nang uno siya makakita kung may tunol ang iyang mga mata. Kaluyo sa kong apo. In town. Unsa may hinungdan nga, daingon siya ana. Manung sa ano. Naasay kasungat nga nagong sakyanan. Hinungdan nga namang nga iyang sakyan.
Unsa? Unsa ba imong buhaton ron? Ako ang mununit sa akong mga mata niya, tay. Mahala ako'y maputa. Unsa? Pwede di ay. Match ba di ay mong mata? Ingon ang tuknol nga okay lang kuno ang akong mga mata. Kaya mamanin niya. Ako lang ning ihandang niya ang luha ng akong mata para makakita siyang balik, tay. Imo. Kumusta man imong paminaw si mong lawas? Makaya na ba gid nimo nga ilihok? Kay ingon man ka ganina nga okay na, nga mogawas ta. Okay na ko lo. Og kinsa day long pwede ko mangutanan nimo lo nga kung kinsay nag-donate sa akong mata. Wa ra ba ko kailakin sa tong tawhanang didunit sa imong mga mata? Oy, kadiyot lang ha kay muhunong ta ng simbahan no. Kadiyot lang mga tagparkingan sa sunahan. Aron makahunong ta. Lo. Okay naman ka nga muhapit sa ta. Okay na lo. Mudagkot lang ko kadiyot. Pasalamat ka, okay na ka. Lo. Are ta dire. Dire ta ha. Kadiyot lang yun. Lo. Dali na. Manaog ta. Lo. Si ulo. Diyan na ta. Mudagkot sa ta. Bisa kadiyot lang. Lo. Sir! Kanila mo, kanila. Oo. Maluin taon mo kay bunta na rin na malingya. Oh. Dini nga na. Sir! Kinsa nang tuwa na? Kanila ni, kanila. Tay? Uh, Ikaw? Kinsa ka, sir? Kinsa ka? Nganong di man ko nimo makita tay? Si Kyle ni. Uy, agi mo anak. Masinsya na nga anak ha. Nayamit ni mangod imong tatay. Mauni na nga ina. Morning na malingya na lagong kanila. Walang humunday butang. Ang imo nang lulo ang nag-drive kay ni Juan magod anaon magod akong manas ako nayamit ni snack. Sa? Bawa ka na ang tinuod. Muna ka din na taon ka kita yung duha ka mata. Lo. Ganong wala man nimo gisulti nako. Alang sa unsa pa nga isulti na ko nimo nga. Ikaw ra gyapon nimo ang imong amahan. Lo. Sabi nimo. Grabe ang kalisod nga gibati sa imong amahan. Grabe. Sabi nimo. Naluhoy kay ko sa mga pag-antos niya. Ayaw lang hilak tay. Ayaw lang isumong ni Gael kay maning masamon hiyang kaluoy na ko. Kinahanglan nga masayod ng imong anak ko sa tinuod nga ikaw ang nagdonate og naghatag pagbalik sa kahayag sa iyang mga mata. Unsa? Og dili lang ka na, Kyle. Sa dihang 11 months old ka pa lang, nasunog ang inyong balay. Mao'y rason nga sa tantong paningwa sa imong amahan nga maluwas ka. Lo. Siya ang nasunog instead nga ikaw. Tay. Tinuod ba kini tay?
Tinuod ba nga? Imo na kini karong mata ang akong gigamit. Dili, Tay, dili ko ganahan nga imo kong aluyon, anak. tay, Dili ko ganahan nga maluoy ka na o. pero Dili ko ganahan nga gano'n mo ba nakitago na ko, tay? Lo, tug dili gusto ang imong amahan. Nga maluoy ka niya. Tugod gusto niya nga maninguha ka sa imong kaugalingon. lo, Nga di magtamod niya. tay. Anak, ako okay na. Ang wala problema. Anak, dili ka na mangawa sa akong pagmahal imo. Minsan tinuod imong tatay. Matiog nagway. O minsan imong tatay, ni na mga kita. Minsan pungi pa. Imong tatay, mahal gihapon ka na ko. Tay mo. Mahal nga ayo. Kung ikaw ang akong kabilin sa imong namatay nga inahan. Pasilo ako. Pasilo ako sa tanan kong nabuhat ni mo diha, tay. Anak, mahal kayo ka na o. Mo na nga nili ko gusto nga maluoy ka na ko. Nili, anak. Tay, tay. Abi ni mo, tay. Gimingaw, kaya ko ni mo, tay. Anak, Sugot ka ba, tay, nga? Sugot ka, tay, nga manimbatang duwa? inuun maning akong nanungong anak. Oo, tay. Nya, pagkauman, ilaag ti ka. Dili na makamauwaw nga imong uyong imong tatay. Dili na, tay. Dili na gid kamahaw. Pwede ba kong bugunin sa imong mga kamon? Anak, Nganong gunit raman, tay? Gaksanay ta, tay. Ikaw ba? anak. Malipayon kayo ko. Gimingaw gid kayo ko ni mo, tay. Malipayon kayo ko, anak, nga okay na ta. Nga dili na ka mauwaw nga ako ang imong tatay. Tatay imok. Malipayon kayo ko. Pwede na kong kuhaon sa kahit nasaan. Ngaron nga okay na tang tuha. Anak, Unsa man natin mo gipanulti tayo? Pwede ba nga ayaw lang sa na? anak, Ayaw lang sa na una-una atay. Una-una ang kinagkinahanglan pa ko nimo tay. kain, anak. Salamat. Salamat kayo nga ni Mati na kanako nga ako. Ako ang imong inuon nga mahal. Anak, Tay, imok. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga Kung unsa kasakit ang gibati sa usa ka mahan, ingon ini usab kalig-on ang iyang gugma sa iyang pinalanggang anak. Nga bisan pa man sa mga kasakit nga iyang nahiaguman, apan wa gihapon kini makatarog sa iyang pagmahal sa iyang pinanggang anak. Mga higala, diri na usab nato siraduhan kining atong sugilanon nga gituyo pagpahaom nining mahal nga adlaw. Sugilanon nga ato kitiguluhan ang mapinanggaong amahan. Kining maong sugilanon gituyo pagsulat alang sa atong kalingawan
sa Marbais Blind Channel, Kevin Bordan Facebook, Ariel Mar Iscaro Facebook, ug mga higala, aniya ang mga nagdala og kinabuhi ni ngatong sugilano sa papel ni Tatay Imok, DGA, sa papel ni Kyle, Kevin Bordan. O gining tanan atong gidalit alang sa atong kalingawan sa Marbais Blind Channel. Imong padulan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, naninguha kabas kaluwasan. Sudong na ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa